Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 18 sa bulan sa Mayo, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 17, versikulo 1 ngadto sa 11. Human makasulti si Jesus niini, mihangad siya sa langit ug miingon, Amahan, miabot na ang takna, ipadayag ang himaya sa imong anak, aron ipadayag sa anak ang imong himaya. Kay gihatagan mo siyag katungod ibabaw sa tanang tao, aron hatagan niyag kinabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya. Og kini mao ang kinabuhing dayon, nga ang mga tao muila kanimo, nga mao ang bugtong matuod nga Dios, og kang Hesukristo nga imong gipadala. Gipadayag ko ang imong himaya dinhi sa kalibutan. Gihuman ko ang imong gipabuhat kanako. Karon Amahan, pasidunggi ako diha sa imong presensya. Pinaagi sa dungog nga akong gihuptan, uban kanimo sa wala pabuhata ang kalibutan. Gipaila ko ikaw sa mga tao nga imong gihatag kanako gikan sa kalibutan. Imo sila o gitugyan mo sila kanako. Gituman nila ang imong pulong og karon nahibalo sila nga ang tanan nga gihatag mo kanako nagikan kanimo. Gihatag ko kanila ang mensahe nga imong gitugyan kanako og kini gidawat nila. Nasayod sila nga tinuod nga ako gikan kanimo ug mituo sila nga ikaw ang nagpadala kanako. Nagampo ako alang kanila. Wala ako magampo alang sa kalibutan kung dili alang sa mga tao nga imong gitugyan kanako, kay imo man sila. Ang tanang tao nga ako imo, og silang tanan nga imo ako, og ang akong himaya gipadayag diha kanila. Og karon muanha ako kanimo, dili ako magdugay dinhi sa kalibutan, apan sila magpabilin dinhi. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.